Ganda ng cellphone. Video pala. Akala ko naman. Wala, makeup. Yun, ito si ate ko. Okay na, may ahas na. Meron. Oh, nag-blow na siya ngayon. Yan yung ate ko. Yun si mama. Di naligo ang mother. Akala ko naman. Sakit ang... sakit ang... ang ate ko. Ang gondo. Swimming, swimming. Basta... Ganda. Yung mono. Bangus. Unya lang, batukan. Unya lang, batukan. May tubig to man. Kaon ka na dong. Kaon ka na. Ito sausay mo mama. Ate. Ate. Pasawa si ano. Stress mo. Baby! Wow! Tugnaw, day? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, mama. Mas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. 7, 8, 2, 1. Happy birthday, mama. Hindi ka kaon ang tulungan ni kanina. Loma. Sige, mag-wish ma. Pag-wish. Nag-adjust ang camera, ipag-lubo. Te, dito ang bus, te. Lahat mga pamangkin, te, ano ko, ano sa'yo tawagin na? Ipatawag bus na ba hanggang dito? Hulugo pa yun. Si Sander, te. Nakoy ano ni Sander. Nadire na, samad na pala sa dire. Samad? Oo, nagdugo. Tayo si Robert. Samad. Tapos nakakatawa, te. Ano sa samad? Iwin ko sa kanya. Nakita ko na, sabi ko, kuya, nagdugo. Mag-alcohol ka. Ayaw daw niya. Tapos, nami diri sa ano talibon. Hi. Hello. Aso mas Michael. Michael? Dinaligos Michael. Kuya. Ha. You know. Hi. Hoy, lalom diha. Akala nyo mabaw diha, lalom diha. Ay. Mabaw diha, day? Tingnan mo si Inday. Mabaw na, day? Si Jepre, patay. Na Jepre. Lalom.
Sige, sige. Ha? Dili? Uy, Dudon, dili ka katungkad, Dudon. Kinsa man ni Gerald? Ini alimasan. Dudon. Hoy! Halo. Ato dito, dive dito. Yeah. Hina-hina na guli. Kaya, dagan natin din. Si Zipri ba? Saway siya gano'n siya. Ay, di ko katugkad. Adto siya balik ka. Sara isa. Sara natin si Mother. Nari na tawag. Zara, naligo sa potek. Naligo sa potek.